kaning Kasili Artili. Kasili Artili Balamban. Cebu City. Nagahimo ta og bunyag sa tubig nga atong gihimo sama ni Ginoong Hesukristo. Nga si Ginoong Hesukristo gibunyagan sa suba sa lugar. Karon Sister P. Nadira, imo bang dawaton sa Ginoong Hesukristo imo Ginoo personal mo luwas sa tubig? Dawaton ako sa Ginoong Hesukristo. Salamat. Okay. Tungod sa imong pagdawat, ako magahimo o langit mo na pagpanugyan kanimo pinaagi sa pagbautismo o kining bautismo nga akong gihimo karon mo ni ang gihimo ni Kristo sa unang panahon para nga diin ang kaluwasan paingon sa ginarian sa langit atong maangkon. So kining bautismo ha pagsilyo ni sa kaluwasan ug ang kahulugan sa bautismo sa tubig gilubong ang atong pagkamakasasala nining tubig kay kining tubig gadagan man ni paingon sa ubos ang atong espirituhanong sala gidala paingon sa ubos. So ang bautismo mo o ang paghugas sa atong espirituhanon nga kasalaanan sa pulong sa buhat ug sa unang-una. So pwede ba mo aksyon ka o luwag na gawin lingkod? Okay? Ipalihog og ana imong kamot. Iyo nga imong kamot. Nalito na mong amahan, Diyos na palaan. Nagaduol usab ako sa imong sagradong trono. Pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Ginoo na mong Diyos na luluwas. Prinsipis, paghihiit, magtatambag. Ani ang imong alagad, Ginoo, nagatuman sa imong sugo. Nga kami magapanglakaw o magawali sa imong balita o bunyagan sila sumala sa imong isugo sa klase sa bunyag. Kanimo P. Nadira, tungod sa otoridad na gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi sa pagministeryo kanimo, ako magabautismo kanimo. Pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, sige. Salamat. Okay, padayon og luhod. Live record. Piyong. Sige. Pag-ampot. Labing balaan, Diyos makatupad. Salamat sa katupad, katumanan sa among ibuhat alang sa sakradong mga buhat. Salamat na si P. Nadira Midawa kanimo. Sulat ang iyang ngalan ni anong basahon sa kinabuhi. Aron sa adlaw sa imong pagbalik, siya takos muatubang umusunod sa dapit na imong giandam mao ang barian sa langit. Salamat sa kaluwasan na akong naangkon karon. Sa ngalan sa Kristo. Amen. Okay. Praise the Lord. Okay. Okay. Ipalong na sa, palong.